Hello mga higala og igsuon. Kumusta kamong tanan? Ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ako magpaambit mga higala igsuon. Kumusta kamong tanan? Naagyan ta bago ta naagyan sa bagyong Odette. Sug kayong hangin, no? Daghan kayong mga balay nga nangaguba, mga atop, no? Daghan kayong mga hayupan nga nangadaot, no? Tungod aning bagyong Odette, no? Pero kani nga bagyo, nagpasalamat kita ni nga giagyan ta ani. Dili ta angay mag-uol, na? Kay kani sama kanig leksyon nato sa atong kinabuhi, na? Nga dili data pirmi nga magapatuyang sa ato ang kinabuhi kundi maga-improve ang ato nga panghuna-huna, no? So kani siya hinaot nga kani nga bagyo nga naagyan nato sa atong kinabuhi karon, mahimo kani itanong nato sa tuang huna-huna, sa atong kasing-kasing nga sa diin mangayo ta og kaalam sa Dios nga sa diin ang naapata sa kalibutan, daghan kayong mga tradiya, daghan kayong mga unos-unos sa atong kinabuhi. So murag kani siya sama ni siya og leksyon sa atong kinabuhi nga sa diin ma-improve ang atong panghuna-una, no? Nga aduna tay mga panghuna-una nga atong pangiyon sa Ginoo nga kung sa atong buhaton nga sa diin maabot ang mga bagyo usab nga kusog na tayo daw nakaandam ta ba, andam ta, no? So karon ng panahon nga dili na ta pwede nga magsige pa og kanang paturatoy, patambay-tambay lang, kundi magplano ta sa ato ang kinabuhi uban sa ubang katawhan, no? Nga magtinambagay ta, magpanay ta kanay magistoryahay ta kabahin sa pangabuhi, magistoryahay ta kabahin sa ato ang kahimtang aning kalibutan na nga paano kita makasurvive. Mangayo kita kinaalam kay balo sa Ginoo, ug ang Ginoo mo'y maghahatag ka nang kinaalam nga sa diin adunay mga unos, mga bagyo, kita mahatagan kita og proteksyon sama sa mga ganing unos, bagyo, no? Nga paano kita makasurvive niya na. So ang Dios magingitag pamaagi ni ana nga hatagan ta ana og kinaalam nga mao ni kini buhaton nato, mao kini himuon nato aron nga abot ang mga bagyo, mga unsa pa diha nga maabot sa katalagman din kalibutan na kita safety na tungod kay ang Dios maoy nagaprotekta kanato. So mga higalaigsoon, karon diri kata manukad sa Roma 16, no? Diri nato ipaam ang atong paambit karon sa Roma 16 bersikulo 17, no? Hangtod na sa 20. Roma 16 bersikulo 17 hangtod na sa 20. Akong pagbasahon og sunda sa inyong kasing-kasing mga higala og igsuon. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mubahin-bahin ug mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat nining mga buta nga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ilalamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalamon kamo sa mga maayong butang apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagigdait mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mo kana ato karon nga ipaambit mga higala ug igsuon. So kani siya nga ato karon nga ipaambit mga higala igsuon. Si Apostol Pablo nagahangyo gayud, no? Nagahangyo gid nato, no? Nga mga katawan sa Dios. Gihangyo kita niya, no? Nagaingon siya sa city, hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo ni adtong nga tawo nga mubahin-bahin og mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. So naghangyo gyud si Apostol Pablo nga sa diin magbantay kita mga katawan sa Dios nga sa diin adunay mga tao nga musupak sa atong mga tinuuhan, no? Nga sukad pa sa sudugdan.
no? So ang atong tinuhan nga sukad pa sa sinugdan, naghangyo gayud si Pablo nga atong padayonon mga katawhan diya sa Dios, ha? Nga padayonon nato ang atong nadungog sukad pa jud sa sinugdan sa kalibutan. So unsa man na siya nga mga pulong sukad pa sa sinugdan. So ang sukad pa sa sinugdan nga pulong mao ni nga ang Dios gayud ang nagpamuhat sa tanan, no? So ang Dios mao'y nagpamuhat tanan sa atong kinabuhi. So buot pa sa putan nga ang atong nadungog halin gayud sa Dios, dili halin sa tao, no? Kundi ang atong nadungog halin gayud sa Dios. Kay gikan man ta sa Dios, no? Katawhan man ta sa Dios. So naghangyo si Pablo nga ipadayon nato ang ato ang nadunggan sukad pa sa sinugdan. Naghangyo gayud ang ato nga apostol, na nga kinahanglan nga magpadayon gyud ang ato nga pagkinabuhi sukad pa sa sinugdan ngadto sa Dios, no? Kay adunay nagsupak sa atong mga pagtulon-an karon, ha? Ginasupak ta, dili madawat sa mga taga-kalibutan ang maong pagtulon-an, labi na gani nga ang anak sa Dios nga adto dire, ha? Ang pag-adto sa anak sa Dios dire sa kalibutan mga higalaigsoon mo ni adto siya dire kay gipili siya sa amahan nga maoy muluwas sa tanang iyang katawhan, ha? Iyang katawhan. So padala ang bugtong anak, ha, sa amahan aron luwason kita, ha? So mauna nga bisan gani ang Ginoo diri sa kalibutan nga adto gisupak siya sa mga taga-kalibutan, ha? Kay wala joy nakasabot kanila. Ingon sila lisod kayo ning mga pagtulon-ana, di nato masabtan, di ba? So mga higalaigsoon, dili kita pa di ta mabugnaw, ha? Bisan pa nga adunay magsupa ka nato, ha? Sa ato ang mga pagtulon-an. So ang atong pagtulon-an nga sukad pa sa sinugdan mo kani ang pagtulon-an ni Kristo. So ang pagtulon-an ni Kristo nagikan sa Dios, ha? Amahan. So ang pagtulon-an sa anak dili iya ha, kundi iya sa amahan. So usab ang mga apostoles, ang mga pagtulon-an ni sa apostoles is nagikan sa anak, ha? Nagikan ni Kristo. So mauna nga supakon gayud kita. Kay dili gayud sila kasabot bisan pag aduna sila mga dalunggan, aduna sila mata, dili kasabot sila tungod kay kipang butahan sila. No? Akong basahon usab ang 17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mobahin og mosupak kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. So ang atong nadawat gayud dili sa tawo nga pagtulunan kundi pagtulunan nga gikan sa Dios, ha? Gikan gayud sa Dios o gipial niya ngadto siyang bugtong anak nga mao si Kristo o gipial ni Kristo sa mga apostoles hantod nato karon, di ba? So dili ta mahibulong nga adunay magsupak sa tuwa, ha? Dili nato na kay kuanan kay bisan gani ang mga apostoles kinadto, bisan si Pablo, ha? Nagsangyaw sa pulong sa Dios, nagsangyaw sa katawan sa Dios, ginaluto siya sa mga taga-kalibutanon, ha? Tungod ang kalibutanon dili kasabot kon mo istorya og mga langitnon nga mga pulong, ha? Oh, so diretas 18. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog. So wala day na mga tawhana di ay nga nagasupak sa ato ang pagtulunan nga gikan sa Dios, gikan sa mga apostoles. So wala day na sila nag-alagad ni Kristo. Kung wala sila nag-alagad ni Kristo, so dili sila iya sa Dios. Kay si Kristo iya man sa Dios.
si Kristo gikan man sa Dios, di ba? So ang ila di ay ang ilang kaugalingon rin nga pagkahangol o pagkadalo o paghakog. Ha? Ha? Kay ang nagbuhat ni ining mga buta nga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog. Ila rang kaugalingong kahakog, no? Nagilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nga mga pulong ug pag-ulog-ulog kanila. Ulog-ulogan dili ta pwede kung tinuod ta nga iya ni Kristo di ta mangulog-ulog. Kay ang pulong ni Kristo nagikan sa amahan ug ang amahan espiritu ug kamaturan di ba? So di ta pwede nga mag-ulog-ulog, di ba? Kato mga ubos og salabutan, sampol kato yung wala yung naka-eskwela. Wala yung mga kaalam, wala tinapusan. Dili nato sila pwede ulog-ulogan kundi ato nung ligunon. Bakuron ang ilang pagtuo, di ba? Gilimbungan nila ang mga ubos sa labutan. Mga ubos sa labutan mo to nga wala joy, hindi kabalong musulat, kabalong mubasa. Apan mga higalaigsoon, dili ka na maoy plano o pamaagi sa atong Ginoong Jesucristo o sa mga apostolis, di ba? Ang mga apostolis ng istorya gusto tinuod. Mo gani gipangluto sila. Tungod kay kamatuoran sakit jud kayo. Sakit jud ang kamatuoran, pero kay kamatuoran istorya gina. Kung ikaw tinuod ka katawhan sa Dios, di ka mahadlok mo istorya sa kamatuoran. Ha? Di ka madlok, di ba? No, gilimbungan nila ang mga ubos sa labutan pinagi sa matahom nilang mga pulong, mayong magpaghanay. Ha? O pag-ulog-ulog. Pag-ulog-ulog. Dili pwede ulog-ulog ta. Ha? Espiritu kamatuoran wala na pag-ulog-ulog diha, di ba? No. Sa 19, nalipay ako tungod kaninyo kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Mabalaan. Ha? Ang pasabot na ning nalipay si Pablo tungod sa pagkabuutan. Unsa pagkabuutan na? Gikan ba ni sa tao o sa Dios? Sa iya sa Dios. Ang pagkabuutan sa halin sa Dios dili na makiglalis sa mga taong wala joy kahibalan. Walay nahibalan. Di ba? Dili gani na makiglalis. Dili po na makigdebate. Kay siya nakasabot. Ang taong na ay espiritu sa Dios dili na makigdebate, dili kay nakasabot na. Mamihinaw ra na siya. Mo istorya ra na siya sa 2 ka bersikulo, 3 dayon bawa. So diyan nato mabalaan nga ang mga katawan sa Dios dili gina makigdebate, makig-away, di ba? So ang mga taong na ay espiritu sa Dios ay sila naman na ang mupahilayo. Ha? Hilayo. Kaya ang ilahang istorya na ang pulong rin sa Dios. Di sila makilabot sa mga pundok, sa mga uban diya, mga grupo, di na malabot. Kundi ang ilaha nga hatag sa Dios mo rin ilang tumanon. Di ba? Kung sa ginabuhat diya, kung sa gipabuhat sa Dios, mo rin tumanon. Mao na siya na espiritu sa Dios. Dili po na magkari-hari, dili po na magpalabaw-labaw. Mao na siya mga katawhan sa Dios. Ha? No. Nalipay kayo si Pablo ning higayon na tungod sa pagkabutan. Apan kaning pagkabutan na nagikan kayo sa Dios. Ha? Dili nagikan sa iyang pagkatawhanon. Ha? Na buot ko nga maalam kamo sa mga maayong butang apan inosente bahin sa dautan. Gusto sa ni Apostol Pablo nga ang mga katawan sa Dios magmaalam, no? Dili magmaalam aning kalibutan na, kundi magmaalam nga gikan sa langit, gikan sa Dios nga kaalam. Nga ang gikan sa Dios nga kaalam mao ni nga mapailubon, mapainobsanon, may gugmaon, maluluyon, may pagbati, may gugmaon sa tanan. Di ba? Mao na siya kaalam nga gikan sa langit. Ha? Apan inosente bahin sa dautan. Ha? Dili man mubuhat ang anak na sa Dios. Mubuhat og dautan di na. Mga inosente na sila. Mao gani nga mo istorya ang mga anak sa mga kaanakan sa Dios, mga kamotoran sakit kayo, palandongon o paminawon sa mga taga-kalibutan. Di ba?
Tungod kay ni istorya gid sila sa walay lipod-lipod ug walay kadlok. Wala pay kana bang kuan, wala pay sa mga og abogado ka kung imong parinti na imuhang tabangan dili. Kundi sala-sala gina, di ba? Sayop-sayop gina. Sakto-sakto gina. Maunay ka motoron. Dili ba mo kanang singalan ning mutabon-tabon tungod sa mga butang, mga bulawan dili. Mao na siya kamotoran. Ha? Sabayan kinata. Ug unya ang Dios sa tinubdan sa pakigdait mubuntog ni Satanas. So kinsay mubuntog ni Satanas? Ang Dios maoy mubuntog ni Satanas. Ganing kalibutan na ang pangulo aning kalibutan na gibuntog na sa Dios. Ha? Wala na ni. Gibuntog na ni sa Dios, napirdi na ni sa Dios ning kalibutan na. Nagtagal na lang ning kalibutan na sa hustong panahon. O kita pong mga katawan sa Dios nagtagal na usab sa hustong panahon nga makaadto kita sa binuhat sa Dios, dili binuhat sa tao. Kundi binuhat balay nga gibuhat sa Dios nga ato unya nga puy-an hangtod sa kangturan. Di ba? Pagkaninduta, di ba? No? No, ug unya ang Dios sa tinubdan sa pagigdait mubuntog ni Satanas. So, ang Dios mo'y mubuntog ni Satanas. Ha? Pinaagi kaninyo. So, unsa man ang kaninyo, kita magkatawan sa Dios. Kita magkatawan sa Dios, makabuntog kita sa mga gahom ni Satanas sa kalibutan. O na makig-away sila, makig-debate sila, puanggit sila. Tungod kay dili sila dili sila makakuha silang kapirdihan. Na? Di sila makaangkon sa ilang kapirdihan nga napirdi na. Di ba? Oo, tayo mahimo na na. Unang kita may galagsoon kanitanan is probleo o kaluoy o grasya lamang sa Dios. Manang dili kita kahinambong, di ta kahukom. Di ba? So, ang ato alang diri, ang pulong sa Dios mao gyud atong istorya. Atong isangyo, di ba? Mao gyud na siya. Kay kung mahilabot ta sa mga pundok, sa mga uban nga mga grupo ay pahimo matag hilabtanon ana. Kinahanglan ang pulong sa Dios is ang pulong sa Dios sa Dios. Di ba? Di man nato mabalaan ang naay espiritu sa Dios kay ang naay espiritu sa Dios, ang pulong sa Dios mao ra may ginasulti gisangyaw. Ang pulong ni Kristo mao ra po gisangyaw, pati ang mga apostoles mao ra po gisangyaw nato. Di ba? So daghang salamat mga like so out nga na po may gamay nga nasabtan sa ato karong gipaambit. Ang pulong sa Ginoong Kristo mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amen ug amen. Dalay ko ng Dios.